Karon nata din sa USA. Pues todavía me falta un poco más de eso, un perreo intenso, solo pienso en eso. Todavía falta más de eso, un perreo intenso. No voy a llegar. Siempre espero. Yo, what's up mga sir? Karon nata diyan sa USA, United States of Akmak. Kay di ani ipahigayon ang among general meeting sa amuang Iligan Connect or Icon. Og first time na ako makasuroy di ani nga lugar. Grabe. Amazing guy, kay nindot pud kay ang lugar di ani mga sir. Ang iyang vibes mga sir kay muratag naa sa North America kay tungod ani iyang barn. Anyway, kay naama mo karon katan-aw di ani sa atong vlog. Isuroy ta mo di ani. Mauni ilahang swimming pool. Natay duha ka swimming pool di ani, natay dako o gamay. Mag-enjoy jud mo bonding sa imong mga friends and family. Speaking of bonding, di yun na mawala sa ato ang mga Pinoy ang video game. Kaya isa po na makapalami sa ato ang bonding sa atong mga friends o family. Di ba? Oops, wait lang. Asa dito karon? Naade ta karon sa At the Backyard. Located din sa Purok Daisy, Barangay Akmak, Iligan City. Ang pangutana, unsaon ninyo pag-anhi diani? Ayaw mo kabalaka kay kaning atong video, magsilbing guide po ninyo. So kung gikan ta sa syudad sa Iligan, sakay lang mo jeepney na Dalipuga or Santa Filomena. Dayon naog mo diani sa may Hermisas Arcade sa Barangay Kiwalan. So kung wala mo yung mga service, wala mo yung mga sakyanan, pwede ra mo magsakay og habal-habal na apo diani mga nag-atang. Apan pwede ra po siya baklayon kay duol-duol raman kung gusto pod mo makuan ang inyong katambok sa inyong tiyan. Ang nakanindot di ang dapita kay simentado ang dalan. So di ka maglisod og agi sa ato ang mga sakyanan. Dugay-dugay na yun ko wala ka balik aning dapita. Daghan naman kay nindot di ani ng mga balay. Mga dato naman na yung mga namuyo di ani. Sana all na yun tani. Sige lang, maning kamot lang yung tag-atuani. Basin di ay puhon, maloyang Ginoo, makabuhat butag atuang balay di ani. Anyway, pag abot nato di aning dapita, maginahinay na mo kay basi maparehas mo sa mua, manglapas mo kay dinhi taliko di ay patuo. Naigamay kay nakaratula din na Purok Daisy, napaliko di ani. So gamay kay siya, dili yun siya mabantayan. Kung kusog kayo inyong dagan. O ang problema lang di ani kay dili pa simentado ang dalan, pero kaya ra kay gyapon sa ato ang mga sakyanan. Kaya nakanindot po di ani, dili kay siya layo ug dili tungason ang ato ang dalan. Welcome to Purok Daisy, Barangay Akmak. So Akmak gyapon din ni dianing dapita, no. So anyway, dito sa may tumoy na ipaliko siya pawala, mao na to ang atong At the Backyard. So sad to say, di na ako mapakita sa atong video kay nabuang akong camera, wala ang ubang files. So naana ta din sa At the Backyard Iligan. Let's go! Manunod na ta dito mga sir. Shidanda yun para dili kay sakit sa mata ang kainit ba. Pag syempre, para gwapo ta sa camera. Oh, shoutout mga Team Bonbon. Hello, Amo ni ba Team Bonbon? Shit! Subscribe ka GMTV. Mga singers, no? Mga singers. Siyempre, check po nato ng mga pagkaon na to din na, naay tapioca din yung model yung the best tapioca sa Iligan. Napot tayo mga lechon manok dianing dapita, Huwag napot tayo sa mani. Halang-halang, kalami. Napot sa mani. Natay kinilaw, kalami. Kalami kay mga balon, no? Tapos napot tayo mga macaron, saging din na, mga brownies. At syempre, naatay saging diana. Ato din yung birahan dayon kay medyo kutoy-kutoy na tong tiyan dianing dapita ba. So
Sumangil ako ta video-video pero kanan din nato na day paksian ba. Humanday na magkaon og meeting, nagpag-games din si alias Waward. Astang lingawan na mo ani yung mga kabuang ba. 500! Isa ba? Wala na. Dili to counter. Wala. I-focus ang mind. Kami food. Ayo ko adol, may mo start. Yeah. 1, 2, 3, start. Start. Wala ka di ka kuman sa iyo. 1, 2, 3, 4. Sige. Eh, 1, 2, 3, start. Awa, mas kusog na sa pikas. 1, 2, 3, start! Okay, mag-imagine. 1, 2, 3, start! Uy! Magbanahan na doy! Tusat, yung sa'yo! Naspil ka may, naspil! Kulang ro! Sawit lang. Hindi! Kunin mo! Kunin mo! Kaya mo yan! Hoy, kawal! Di, wala sa tarong pilit. Wala na tarong pilit. Balik ka! Gatas. Mata.